Guys, kami gid ang artistang Hilaw na among lima mi actually ang official nga gakuan sa hall sa banner sa artistang Hilaw. Iterio wala na siya kapila nga photoshoot. Pero kanigi sila kasi nag-viral karon silang si Ate Mimi, si Oso na as banding or kapitana, si Ate Gaga or Nanay Gaga sa video, si Nanay Guyang, kani si Alin, mga backup na sila, ako mga manghod extra. Ang among cameraman for how many years? Si Tintin, ang atong bagong ka-vlog sa Artistang Hilaw, last year siya kasunod 2021. Si Rere, akong manghod, si Linde. So kami gid ang kanang may pakana. Sila dili kaya sila makita sa video. So ang pinaka makita ninyo video akong dagway. So pasensya rin kayo. Pero guys, among ikasubo gid kayo ang murag ang naitabo nga ang among ngalan murag na drag down inala sa tuong term na drag down ang among ngalan nga mura mig Ukraine nga gibirahan sa rasyon mi kabantay. Pero yan na mga bro, nakalitan yun may kay ngano wala ko di mag-expect na inana di ay. So we are thinking so far siguro kayo nga tasong pananaw nga dili may tabo ang inadto nga eksena o dili may tabo ang inadto pero nganong may tabo ang inadto. Kay we sa Artistang Hilaw, we try gid nga kanang among salaon among mga video, among content. Sa una gali we do script writing. Yes guys, script write ko. Para sa mga previous una na mga masida, pasahon nila way back sa time ng din sa first na ko na sila nga kana mga kapartner sa Artistang Hilaw nami script write ko sulat ko. Even 1 minute nga video na sa kapin lang 1 minute 30 seconds, it took me about 8 hours para edit na siya. Kaya gusto ko i-harness ang mga kuan. Ang acting is acting gid siya ka literal. So bawal na kanang murag acting lang, dapat acting gid. So inana nga among gina-project sa Artistang Hilaw. So ana na sa mong pagtaliwala sa pagpanlimbaso nga makapahatag katawa nga imong katawanan namong kagalingon balag atong maybe kanang kuan ba kanang nalimbasog mi nga mapakatawa ang mga tao balag ang among kagalingon katawan kay kabal man po this is just a show kanang entertainment purposes lang ang amuha pagkatawa pero nganong giabot sa point nga isa sa amo ang membro ex-member sa Artistang Hilaw murag natamay mi yes ato ang term murag natamay mi pag-ayo kini matod panita giluba kita karon kami ato giluba mi patabangan mi giluba nga nalikod patay larong istorya ay ang guys ako makita ninyo ang post sa caption sa Turjak Bohaka ka page dili si Boy Bulkit, it's Artistang Hilaw. This is Boy Bulkit and this is Artistang Hilaw. Guys, ang Artistang Hilaw guys, dili pataka og yaw-yaw guys, dili pataka og yama-yama nga i-live diretso ang sa kabutang nga wata ka na nakasakit sa tawo. If ever mga mag-mistake ta, maybe am nang i-delete ang video or maybe di mo ipadayon ang live. Kay kuan man kayo kana for the expense nga taas tong view din makadaot sa laing tawo na kanang dili sa mayo. We Artistang Hilaw we condemn kanitong kanang mag-bullying bitaw gid siya bullying. Kami sa makita niya sa video ginabuli-bully ako galingon kana ina na ginabiyangan but that's part of the show. Pero in literal bitaw nga dili na siya prank o dili na gid siya nga bullying nga kanang dili na gid siya maayo ba. Di na pala siya maayo kay di ba namatay tawag nga cyberbullying, cybercrime. Dili mi gusto magkanang mutabang nga na inana di ay dili mi gusto as influencer, dili gusto nga awaton na sa uban. Basta mo bullying someone sa live show or bullying someone sa atuang kanang tong palibot para for the sake ng magka-views na dili na siya maayo. Isa po na sa kanang kuan ni Facebook, kanang tawag gani sa balao di Facebook kadili maayo mang bully og tao. But I don't know what happened kay nganong makalusot itong inana. Di ba? Sugod lugar mo nga to the expense nga manikamot ang uban inyong katsawan, inyong binuangan, inyong pakaulangan sa social media. Tapos makakwarta mo pero ipakalawan sa katao. Nice lugar na siya nga content. It should be part of a content din siya. Tawagon mo na quote-unquote vlogger ang maging mo kinana, quote-unquote influencer ang maging mo kinana. An influencer gali guys, kanang ka-influence sa mga for good, for the betterment sa mga tao nga natanaw, kanang sundon siya, awat-awat siya, may sayo-sayo ba ka ha, kanang awat-awatan, parang malipay ang tanan. Pero as an influencer magkaha, if you call yourself so, dili maayo nga influence na to ang mga tao para mahimog dautan, kanang mga waton, no good bigyan siya. So karon guys, kami di may wala may pataka gid kanang kuan yaw dire kay before nagigawas na siya na video nakita ang tanan gikasubok gid maayo dili na kami tanan bulkiters tanan supporters namo gid nga real nga supporters namo gikasubok gid namo kay grabe sa mong pagpaningkamot inanaon rami no good gigayo nakita mi legal advice tapos na mga attorney nga dul sa mua para sa legal advice gid sa angan namong buhaton but despite sa itabo sa mo guys we see to it gihapon nga kanang kuan man good kita lumalabit atang tanan as much as possible as much as we could nga kanang ang friendship gyapon ba silingan ra unta
nanara. Naay mga issue pero wala mo kadung sa mga tingog. For the first time karon pa mi nagtingog guys. Last January ginapatay mig maayo, mura ginatuklod mi sa mga sala nga kita mo mahimo. Pero naghilo mi pero this is too much. This is too much. Kay dili ang Voivod Kit kundi ang tibok artistang hilaw ang ilang na kuan, ilang na touch. Di lagi maayo. So, tungod kay gusto ko namo nga walay tao nga madamay sa among pagkuan karon sa among pag-official na statement karon nga adlaw. Among gihimo, among gi-review ang ilang video, and we have this kani ang ilang mga statement, ang ilang mga kuan, among gipantiman-an kay para dili mi among istorya among ipangsulat, ang iribat among isulat, kay di na mo gusto nga kanang makasakit mi sa walay labot. Among gi-filter as much as possible kay this page, this channel is for entertainment dapat dili sa para inani. So, sorry gid kayo kay this is no longer a comedy kani karon nga among gihimo, kani is just a kuan gid para ma-satisfy ko ang among bukid sa kabalo sa mo na but we are not doing what the kuan sa ilang ipangsulti sa tuwa sa kanang social media. Dakong sayop. Actually dili gid planado, kasi nakaputi ning tanan. Nakita-kita ra gid wala ni planado. Ako mo trabaho man to karon dire paulay ko kay. Dili planado. Kapoy lang igo. Dili planado. Tinti amo distinti amo man pud ni. Mikil ko gikan. Wala pa yung nangaligo no. Ako di lang adi planado. Mga 3 minutes lang ka sa akong pagkuan gina pag. Ikan ba sa Miguel? Ikan sa Miguel. Di ka sa Miguel, kay nagalae 3 minutes. 3 minutes right? Di planado. Binagan. Binagan mo yapon. Gagan. So naamit tani siguro dito sa talo nato din for natay purpose. Base ni mo nagit siguro yung purpose. Nagit siguro nga nang nag-ani kadani. Atong purpose ani, atong i-play. Lisod na po nagluba-luba ang tagmayo. Luba-luba. Si atong ikan. Pero kaniya guys dili mi manghilabot sa walay labot. Dito ra mi mo stick kung unsa amo nakita sa video. Kay this video is too much. Dili na namo siya maagunta. Ay, familiar? Ay, okay! Isa. So many. Kasi kinanga pagmulat ato mga 5,000 views kay Ay abot na tag 5,000 views dira. kaya dia. Uy, Di man muna live. Recording. di mo tagal lang. Kumuha ni. Wala sa Recording ni. Kasi 5,000 views na dira. Recording ni kay. Dapat mo ko madungog sa tanan. Dili nila. Wala. Di. Recording mo na tong style ko. Ay. Gusto sa maglay ta patakatagyaw-yaw no. Di ra pa ta famous. Ay, dili ta basta sa ta. Ay, ayaw kinay. Ayaw. Kasi mo basin ko na yung mga tag stars. Ay, okay. Go ba? Diretso ta? Okay. Point per point asa tang sugod. Dito ta sa start sa gisulod ang among ex-artistang hilaw. Pero ex-artistang hilaw. Wala siya ilabot sa artistang hilaw sa karon. Again, usa siya? Ex-artistang hilaw. Oh, klaro. Go! Nara si ex-artistang hilaw. Wala naman po dito. Ano yung ka? Wala naman po niya po. Lisod po, siyempre direktor. Siyempre magbut sa mga artista. Kami artista, kami anak niya. Siyempre ang direktor ba yan? Temani guys ana siya. Kami, artista mi anak niya. Artista rako niya. Ako ang magbuot. So, Watch klaro out. ang Klaro kayo nga ako ang magbuot. Pero watch out. Deklaro ang iyang papel gid sa Papel. artista ilaw. Klaro niya ang papel sa artistang hilaw. Padayon ta. Shout out. Basta yung nakailas sa... Ang daga na kayo lasin mo, pero shout out ko. Hello, shout out ko sa akong ex-artistang hilaw. Relax. Pangalan? Army J na Duma or Payang. Ayang. Amo kong panghangyo ko di ay please. Si Cordapia nga ngalan is created by Artistang Hilaw, intended for Artistang Hilaw. Would never naitabong nga nanangid sila nga kanang gamiton pa ang ngalan niya Cordapia. Cordapia is intended para sa karakter nga among gihimo sa Artistang Hilaw. Shout out siya dira. Meaning to say, aware sila nga naka-live. That's the first time. Aware ka kay Aware si Payang, Aware si Payang. Payang. Oh. Sa We call her as Payang na lang siguro. Lagi-lagi si To Payang. be safe kay si Cordapia is wala na lang siya na karakter actually. Personal fan page nga kanang sa FB fan page nga Cordapia of Artistang Mini. Then, nako YouTube channel nga Cordapia the Explorer. Yes, correct. Tinood na siya. Naa siya FB page. Para sa festival sa tanan, ako ang naghimo ana. Ang ngalan ana is Cordapia of Avon. Ana siya gipahimon niya kay. Manuman nga ng Cordapia of Avon. Kani si Cordapia, yung saon na pa o kani si Payang is gi-appeal na mo na sa Artistang Hilaw for take note niya for collaboration
para ngid nga for collaboration nga makatabang mi o kanang sa iyang ibon nga business. Win-win lang. Makatabang sa mga part, makatabang mi sila nga part. That's collaboration. Inana ang collaboration nga style. And that time nga mag-start na mo ana is non-monetize me. Walay kwarta. Because kay passion ako ang filmmaking, from 2014 Manila pa ko na nga time, down to nag-manager ko sa Chowking, down to nag-DJ ko sa radyo. All my efforts, ang akong mga sweldo, akong gihapak dira para sa akong sa pamilya, para pamugas-bugas, gihapak na ko dira. Nana ko ka sa akong kuan, sa akong passion. To the point nga after sa radio na okay na ko, gihimo gina ko siyang career ang vlogging. Sinana siya. So akong balikan na, paghimo ako sa iyang ngalay yung product is mo ng time nga wala kita nag-monetize yun. Wala mo to kapista na siya, non-monetize. And she knows that nga kuan nga nang wala gid mi nakita adto. And as a matter of fact, isang pag wala mi nakita, I gave something ko sa akong mga artist bahala ginagmay kay to suffice to sa ilang kahago. Pwera sa iya kabalo man siya nga collaboration me. At the same time kabalo ba mo nga manghatag pa na siya sa mga pang-snack. Yes, manghatag na siya pang-snack. Kabalo siya, dako siya kita. And she even posted nga dako gid siya kita. Nga mas dako pa sa kita. Mas dako pa sa kita sa Kuan sa DepEd. principal. Mas dako pa dako sa kitaan sa DepEd principal. She posted that one. Ako sulay, sigurado ko nga dili ka magmahay. Kita man pud go as a friend, grabe yun yung suporta. Sa una pa lang 2014, kani nga text pa sa Higugma ako sulay, ayaw na kong pahulata og dugay. Ipasalig na ko nga kung mag-ubanta, pirmirata malipay. oh, di ba? Kanang from that point nga ana siya nga sa pag-start na sa Artistang Hilaw kanang nga time, nag-anagid siya nga gusto siya mo appeal og pagka-artista. Niya gusto niya iyangalan ako no si Nicole. Nicole iyangalan. And kana din very coincidence. Wala pa na naus ang Turjak Buhaka kay pag-ura man na sila. Now, after sa ilang aning nga video, gusto siya mo apply kay mapuli kay Nicole. What a coincidence. Ano ba so? Di ka na. Ay, okay. Very good. Inana akong ipaklaro nga. Non-monetize me, walay kita, all efforts gikan sa akong bulsa para may muslida, para ipakatawa sa tao. Non-monetize with the collaboration of Armin Gina Dumapayang sa Avon. Pag may-invite na siya sa unsa ka kapoy sa akong schedule, sa unsa ka hago, kay nay mga taga-Avon, tugi ko dito. Manap gi she even requested nga, uy pag apil mo tag video kay para may starring ang mga taga-Avon. Even ang mga uban nga para sa Avon nga akong karanga kanang ako siya na uban nila. Nadinig sa kabalo nga acting actually, pero ako lang pa kamutan nga at least na lang makita ko sa camera kay tanan day ko sa una pa man may problema makita sa camera di ba? So ako man kamutan bisan pag atong tanawon nga kung sa amo lang ang standard nga mong gipangita, dili gid siya. Kay yes, we are looking forward for versatile talent yun. Muna siya. So once ako nga expect ang versatile kay sa ilang video diri wa naman na matubag ako na akong ako nang versatile po da. Maybe I'm not that correct. Pero inani akong pagkasabot sa versatile. Ang versatile, you can act ka ng dili lang stricta permanente, pwede ka maghilak, pwede makatawa, pwede magbuang-buang. You can do many roles. Ana siya. So marang siyang versatile or versatile, whatever yung saan ipag-pronounce na siya. So, inana mong ipangita. But sad to say, dili niya na gusto. Ha? Dili mo kaya. Ay, ano lagi, katong sa stage, ano siya, hindi daw niya kaya. Oh, so ato nabalik ka lang sa stage, stage show, invited me. Or kana ako istorya lang karon. Dito sa sa yang kwan. Oh, yan na. Magyan man to. Ato magyan na karon sa ato lang sa ning padayon kay taas na kaya po video. Kay kwarta. Siguro to pimulupi ko ra magpungkok kalingawon ra magudto pilmiro kana asa gid sugod gid ma atong kalingawon ra gid enjoy ko. Correct. Kalingawan Ria og nag-enjoy ra pud siya. And she really enjoyed kabalo mi ana. Kami po, we enjoyed the company gyapon ni Payang during anang time. We really enjoyed the company kay Bibo man. Wala tula man ko adto, wala man ko wala to. Ha? Wala man. Nag-react din siya nga wala daw siya dawat. So ang kani pong nasa background, nagkatawa sila, nag-react sila kay nabayad. Take note, usa na siya ngayon 2017, mga tag 2016 tama siya sa karya nga po, gawa siya. Gawas. Tapos 2017, 18, and 19, ang kusog-kusog niya, natay, non-monetize niya na wala may kwarta, ana siya. So, buto sa buhot, kato siya, all effort, ano magbayad mo ko siya? First is collaboration me sa Avon. Ikadua, non-monetize me. So, kung namin pasnat, kung namin mga gastuhon din
it's ako na siyang bulsa. So, Dili basta natingala po sila bitaw nga na pagsingayon sila nga ang payang ra ni kusog ang kwan. oh. Ug masubaybayan bitan yung mga videos nagkusog so good ang video is time ni Dindin sa series, Oh. di ba? Ang Dindin Elliot or Dindin Muna yung Elliot. pinakauna ginapik na to. Diya ang nag-viral si So Dindin. good bisaka dia. Diya may nag-viral gid na siya kan Dindin. Tungod kay gihit gid to, actually yes gihit ang yang babababa yang babay nana. So amo siya gibutangan og kanang part gid nga inana yang acting. To the point nga katong nasumhan ang mga tao. Pero namin gusto tinga kanang gimingaw siya pero kung imong tan-awon po di ay kanang part mostly kailan niya or kauban sa trabaho nana pero kung tan-aw na mo among i-review kay kami sa admin sa page ato man na makita kung unsay dagan ba sa flow ay nasuman na mo comment galit di ba nga ay kabalo na ko basta sa segunda pa masukon ako na ugo na ko si Bulkit so inana so we among team ga gawon na mi ga initiate mi nga ay sumo na tayo tapos makita ko na mo ang viewers 30 plus na nawala na mga viewers na para sa mga batanon ana dili na tanan so 30 plus mga minyo na inang tirada Ang page na to nga time mga gagawin yun ang page Ginini siya down. oh Mga to nga time naginini na dayon. So siyempre siya nag-sacrifice ang iyang trabaho. Okay ra lugar nga iyang ipa-down ang page. Nanatanan diyan iyang gibutang. Siyempre nangita bigla yung approach konsulta sa Samoa so among gisabot ang kung sa imong itabo. Tanan ang comment section na winani so among gingon siya nga basi pwede lahion na sa dato ang approach sa salida. Kay gisuma naman ng mga tao. So motong gagtuan niya siya. Dayon sa iyang gitubag. ang dili siya musugot kay ayang gusto na kuno niya kay gusto na niya katong awaton na certified kasi para kanang certified Certified. di ko siya sa nga basta famous sa kontrabida gusto siya nga magkontrabida sa community pero ako siya gihangyo nga dapat kanang magkuan kita kanang dapat nagitay lain nga okay ang taon or nasumhan na niya di siya gusto na ko my friend mo tinawagan na in fairness my friend kanina ako my friend nga nang lain na pud nga tirada ba lain na pud nga approach para pud nga mobenta ta sa social media ana hindi siya musugot. Last time pa na di ay ato na po ito isulti. Nami invitation from Surigao City to para murag fiesta man nato nga gusto na Bulkit ang Cordapia sa stage. And ako siyang giaduan nga kung nani mag-show na ta, magsugod na ta show. That's the time na nagkuha mag-show na ta. Dili siya masugod sa stage kay ana siya di daw siya kabalo, di daw niya kaya. Never daw siya nakatry. So, lisod sa ako siyang pugson, di ba? Kung di niya kaya, dili ko my friend, mana man na siya. But dili video ra ko anak ko. Lah, ako pud nga I'm longing nga one day nga maka-present sa stage. Muna kaya happy kay kung pag nasa team kay manindog yun sa stage, sang Jumag, sang Terrio, manindog yun sa stage. Kung hindi gayo ka lang, they are really that performer no matter what. Kanang pag mo perform yun, may anda mulingaw kung sara mong kaya na dia. Pero at least matindog me. So I'm looking forward makita ko ng mga kauban nga inana nga makita ko kanang mga new characters, mga partner po nako. Di ba partner ako sa salida kanang nakoy pagmutan di ba dili nga ang dating is perminti asawa ni Bulkit kanang sig away-away inana perminti ang kuan. Ngayon kami bagong approach. Mo to na ko bago na kuha dayon nga ginatry nila, ginatry nilang best food nga nakakuha nila ning approach, ina na ba na kilik-kilik nga makarelate para mga batanon, dili lang ang mga medyo hingkod na. So inana ang nahitabo, wala niya dawata tong mga offer to Surigao, wala niya dawata nga ato ang kuan nga unta mag-switch o kanang switch of acting sa karakter sa kuan. So gusto niya perminti nga isog-isog lang. So tungod kay muna iyang gusto nga isog-isog lang, naka-decide ko nga maghimo og isa ka series muto sa kampuan nga ang iyang kuan is Dunya, Reyna sa dito kanang anak sa dato, anak ni Don Patundo. So iyang karakter dito is anak sa dato nga maldita. Nag-COVID. So wala na dayon, na-stop ang shooting, hindi may bawal may mag-shooting to. Pero nagpadayon ang mga new characters nga nakakuha. Ang mga vlog kamo nagpadayon. So inana siya nagpadayon. Dito nga tayo is naghahinay. Ani nga time nagkahinay to siya pero wala pa namo sa gitanggal sa artistang ilaw. Wala mi nagkuha na kay siyempre nabutang na siya atong time murag nalaylo lang siya. Tod kay lisod na siya dili na basta-basta makashoot. Dili na basta-basta magawas-gawas sa balay. Nahitabo pero unsa yung gibuhat? Dili kaon baka ani sa ilo. Kani, naghimo ko group chat intended para sa ako, sa iyaw si Terrio. Kay that time, akong main player si Terrio o si Payang. Sila akong main player. So what happened is naghimo ko GC para sa ilalim. Gusto ko explain ang side kay si Terrio pa na time late 2019 ba nga time. Ano siya? Is dili na ka busy sa trabaho sa schedule niya. So listen na mo gayo mag-shoot mig gabi ika-20. Niya, so busy kasi Terrio. So ako pong explain si Terrio nga nung wala siya sa video. Niya ako pong explain nga nung wala si Payang sa video. So ako explain ana.
as a director ha, dili as a friend but as a director sila. Pero sa tinuod nga gugma ako kaya dunahan Gugma ako og sulay sigurado ko nga dili ka magma Pero inani ako nga receive nga response, tanawa gali. Kung pangandoy permi ka malipay ikaw lang ug ako kanunay Higugma ako og sulay ayaw na ko pahulata og dugay You try to build a person, you try to build a character na famous siya, nasikat siya, pero balikason ko, no good. Aside pa ana, gipasulod pag niya ang katong isa ka bashers. Gi-add niya sa group chat ang exclusive kunta sa ila. Gi-add yan to. Nalain ko makay nganong inagtong nga buhaton niya, gipasulod og basher nga mong intended nga close na mga GC. So sa gihata po na magdalain ko sa iya, nag-message ko sa iya sa personal account na siya na away sa GC. Never siya nag-reply. Ipasalig na ko nga kung mag-ubanta pirmirata malipay Ito lang itong hilom na ang tanan. Nanghilom na ang tanan. So pasagdan ako kay maybe it's kanang kuan lang siya kanang nalay wag sinabot or move on ka. Magpahulay na wala na mo siya gi-mention, wala na mo siya i-appeal para wala samok ana. Nag-move on namin napadayon mi. Kaniya ako gid gusto yung pasayis. Ani nga time nakabalo ko aning sa positive sultihan ko niya. So, ang among gibuhat is pamilya niya para dili man dako ang gubot ang sa advice kaya ato time sultihan tagid mo. Ang yang kaulit ulit gid sa kayo. Kaya ang una na nimo ang yang kahagotin ika sa editing, mabilar, madaot pa usahay, magdaot kid usahay. O sa kahago sa editing sa pag-shoot. Unya, ginato niya akong ison. Pero ato nga time sakit gid kay para sa iya pero amo sa mga dili na gusto nga madako pang istorya. Nya, amo gyud una ko dahil sitwasyon nga kung amo siyang birhan sa istorya inanaw, amo siyang gidaw na nga time. Mura ba pud sa pamilya naga nadya pud gasalig sa iya. Dahil gasalig sa iya kung amo siyang i-down. So never naghilom na gid mi. Wa gid mi nangilabot na kay mi sa kuan gubot. Nga na-expect pud mi nga one day ma-okay ra tanan mahira ang tanan. Na ma-okay ang tanan bay na siya. Close friends ba ya? So gi-respect na mong idea nga we are friends. Outside social media we are friends. So naghilom ra mi Nagilom gid mi, nagilom taas nga panan. Wa gid mi nagkuan mi istorya gipagawas. Bisan pag i-review ninyo na. Wala mi kuan bisag sakit na kay ako nga dawat nga chat nana nga point. Wa mi nagpagas naghilom ra gid mi pero too much sa pud kayo. Too much kayo. Still business is business. I still kan nga urge you nga support di ba siyang business kay nganuman support mo palit di ba sa ibon nganuman kay nana siya pamilya nga gisuportahan. So ina na lang ato lang is kung unsa ang iyang ginakuan karon kanang ginahimo kung unsa ang suki sa mua mo na pud among iribat. But still I am encouraging you nga kuan guys nga palit mo siyang ibon kay inaway diha siya mga kwarta na pamilya nga gasalig sa iya ay mga isod nga gasalig sa iya. So support sakit lang paminaw lang iya yung ipang istorya. Parensa ta. Kami ang istorya mi unya taon pasara taon cameraman siya unsa iyang nakita kay for the whole time siya mo ginang naagit atubang sa iya. Clear naman yung Tanaw urbanism. ko. Tanaw sa issue niya. Kaning tuki ha, gini mga lagi ko balik story check, lagi ko balik story check kay kaning tuki, gini mo igo kay panutan lang karon na lagi ko nag-share ko dito to siya, nag-share gyud ko kay ko. Natingala ko ano nagreklamo si Nicole nga ako nang gali, wala man gali ko bisag tuki. Wala kay ko bisag. Oh, ano siya? Wala na ko na siya karawat bisag 2K. Again, balik ta from the start is wala mi na monetize. Na-monetize lang ni is mid-2019 and that's the last week of June 2019. Pero ang gagmay ka nang kita na gagmay ka nang kita na kay dili pagwas mag-monetize ka sa Facebook, dili na siya mo backtrack sa mga nangagi nga video. Di siya yana ka dili siya backtrack lagi. Wala tayo kita ang karaan. Wala tayo kita ang karaan nga video. Mag-move forward na siya kung kausa ka na-apply at kausa ka na-dawat. Daga na ang views, walay na. Then speaking of 2K, ano siya dawat bisag piso? Lain yung naon ba? Nasa video. Anak ko sa video. Unahan na, pero dili na tinuod kay kabalo mi atong after sa 2019 na panalansan siya makagawa sa kay panalansan na po nato kinahanglan ang iyang karakter nga gusto ra pud niya nga isog-isog. So panalansan na mo siya ma-invite. Naman mo tabang mo sa ibon niya kasi pa may ibon sa ibon gyud. Pagapya of ibon anak niya po na siya. So nana
Pero nakita di ba, naghatag tagwag dito sa bayag, naghatag ni 1,000. Kung pagsalida Dili sa bayag, naghatag ni 1,000. Tadi kubo. Diyan sa Manolo. Sa Manolo. Katong atong igyas ang iya mga igsoon ni gusto ko mga pin kita hatag kita rin siya lang naghatag ni kwarta. Maybe gamay kay pero kanang ano ni mo you are doing na para collaboration kabalo dapat gali dili bayad di collaboration di ba? Collaboration Oh, na rin. makita kas for that yung ibon ay ibon dok dito shoot para lang sa ibon di ba? Remember ka na payam nga para sa ibon bay di ba anak nga adi paghatag nato remember mo paghatag nato mana siya nga ay na my friend my friend kabalo siya layo nilang ba sa piso wala kanang langamuta akong kauban kanang what happened? Ya, kan itong balansya ng sitwasyon. Ana sa ina ng istorya. Pero kung una-una ko siya nakuha bitaw sa pagkatista niya din sa artistang Hilaw. Dili nga ko may kung nga nagdaghan yang din na kuha na. Dako, ang among main ko rin buhat na is promote ang iyong product. Kung kabalo siya nang dako ang natabang sa pag-promote yung product sa iya. Unang siya mismo sa hay mo ani dinhi my friend. Siya ta ba mana ba? So pasabot nga diangay sa pahitabo bisan pag wala siya ihatag sa iya mas mong balik Ano siya, my friend, nakita na yung mga kauban sa ibon na wala na ito na shoot, shoot na tama. siya mismo ang update gusto i-update Ayun po. Anong iyang mga kaon ba? Ubra ka ga? Kani, kung pintahan sa kwarta, how about among i-share nga knowledge para maka-learn ka? Dili, sa pinong na reality, dili siya kabalong mo live sa una. Kita na siya lang yung ubanan pa namo siya eh. Ang style lang siya mag-live is mag-not gyapon. Atin pa kay wala viewers. Reality lang niya. Magulat na siya kung tuluan ako siya sa pag-live, how to dwell sa audience via social media, na imo anong page, even ang cover photo sa iyang account karon tanawa gali. Ako iyang cover photo sa mismong main account. Tanawa Cordapia pero ako ang nasa mga picture nila, di ba? Parang niya na, di ba? Even ang sa kanang nakapin po sa iyang page na artistang mini ang Cordapia din niya artistang mini. Ang nakapin po sana nga para sa ibon, ako ang nag-edit ana. Ako po ang nag-post ana. How come wala ka makawin-win na makapinabangan niya inana nga pangalan. Ang alam ko na ang Cordapia the Explorer, ako ana. Cordapia the Explorer, Cordapia ng mga ngalan. Malok. Kanang kaulaw lang sa gamay, kaulaw sa among nga naghago, nga naguna-huna. Ang iyang Facebook account ana is dili niya ma-open ang password ana kay nagtabak sa tinablock. Kasi nagbalik. Kami nang labog dugan niya nag-report ng kuan. Nang inana ba, kung wala lang ipatiya og maayo sa social media, kung kabalo ka you yourself nga taas man gid mo IQ, dapat namunaw pod mo nga extend effort para lang gid ma-okay. Ano ba to? Grabe, sobra. Karon dili pa sa karon na ko nga lagi ka kita naka-live. Ayan, for the second time around, they are aware na live, and they're still padayon na sa project sa video, na still bullying me, or the team artistang Hilaw, aware sila na live. aware na siya nga ani nga tayo murag nanay pangdaot ni mahitabo aware na gid sa kayo Si Tito Shane, aware siya nga naka-live ta. pero tanaw yung reaction As influencer nalinaw na na siya, idaot na ko, aware siya nga as influencer. Pero I don't take, ako lang, kung lang, Tito Shane, or kay Shane, tignan ko siya Tito. Kay Shane, nga kanang, can you pull yourself as influencer kung inanay yung buhaton? Kanang, amot lang. Unsa imong purpose sa pag-influence? Kanang ko na siguro. Hello Shane, can you post for a while tapos think about this video na can you pull yourself na influencer kung inanay mong buhaton? This is not a prank video, this is not a kanang salida na video. This is something i-degrade ko via social media. Ang last time na nagsulti mo nga, nag-live mo just January 23, something nga January, about sa birthday, about kay Nicole. Nasakitan ko ako tinoon lang, pero wala ko nagtubag sa inyo. But this is too much. Katapos sa Nicole, dili ko tinood, hindi ha. Dili ko na, wala ko kabalo nga nasa Nicole diri. We are busy kami diri nga. Pagkagabi, nagyabot karang silang 2 years na nagdala ka Nicole. Nalipay ko. Serious, kabalo ko serious nga butan na siya. Nga anak siya nga suri gid kayo kit kay. Wala ko kabalo inanay lang reaction kit nga. Kanang nadala na ako sa Nicole dira. Even serious sa so nag-sorry siya kay ako nang napasangilan nga nagpasimuno ko kabalo. During po sa Orokita, during sa Orokita, nakahapit ni kang Nicole tungkol kay Nami show,
dito sa opening man kanang sa to gusto ba sa Christmas party for William. So tingin anong daw yung manang nang ilang ko di agi di ana mo. Ana ayo kanyo question nang ganaw naghatag ko di sa video kwarta kay biyan sa video, biyan sa hibaw-an ng Tito Shade o ni Mama Pe o ni Ma'am Pe. Nahatag ko na kaniko nga wala sa kabalo biyan kamera. Ibig ako mga pamilya na dire pabot ni Nicole, walay video naghatag mi kwarta kay Nicole. Among purpose na si Nicole dire bitaw kay na one way or another matabangan na mo siya nga maka-sideline. Kabalo man ko nga si Nicole, unsa si Nicole? Kabalo man ko nga dili sa pareha si yani sa uban mo ga-actor ni Pangilaw. So kabalo mo mag-adjust sa iya. Kaya may na lang maka-guest ka na kay PF. At least na mapili ni Nicole ba nga na ako'y nakuha sa kong gihaguan. Na kung maghago ka, na kay something rin pag naghago ka. Sa iya, walay business si Nicole, wala si business si Nicole, so dapat nag-jet PF. Klaro nga ako na siya. Wala ni kuan, wala sa mahatag dapat. Igugma akong sulay, ayaw na kong pahulata og dugay. Ipasalig na ko